Mga boss, naay ni float karon nga aduna ko na bagyo nga mi sulod sa kuan Pilipinas nya kusog kuno kaayo. Ginganlan nila og bagyong Ada. Pero tinuod ba ni or dili? Dili ni siya tinuod mga boss ha. Kay walay bagyo or bisan gani low pressure area, walay low pressure sa sulod ug sa gawas sa Philippine territory. O para matuog yun mo, ipakita na ko sa inyo ang satellite image. Apil na ang sa Pacific Ocean. Ug mao kini ang satellite image mga boss. Animated ni siya kay para maklaro na to ang mga hangin. Ug kining hangin diri mga boss na naa sa ubos nga gikan sa Pacific Ocean, mao ni siya gitawag og easterlies. Unya ang kaning hangin pod diri sa ibabaw, mao na siya gitawag og northeast monsoon or amihan. Ang kaning naa sa tunga nga nag-abot ang amihan ug ang easterlies, mao na siya gitawag og shear line, kundi nagtagbo ang init ug bugnaw nga hangin. Ug karon mga boss, wala gyud bisan usa lamang ka circulation nga makita nato nga duol sa Pilipinas. Bisan sa Palaw gani wala ay circulation dapit sa Palaw. Ang makita lamang nato mga boss nga nagbinugto nga circulation mao ang atoa ibabaw sa Micronesia ug sa Marshall Islands nga puwerteng layoa. Unahan pa gid siya sa Guam. Og since tumoy na siya daan mga boss, dili na siya makaapekto sa Pilipinas. Kay ang tanang mga bagyo mupasaka man gid padung adto sa ibabaw.